Mga kapuso, na usa ka 11 anyos ka batang Sugbuanon nga talagsaon kayong abilidad kon Rubik's Cube na gani ang paghihisgutan. Ugsod lang sa 6 ka segundo, mamahimo na niyang masimbol ang tanang kolor sa Rubik's Cube. Tungod sa iyang kapaspas, nahimo siyang first fastest sa Pilipinas ug 4th place sa tibuok kalibutan. Atong ilailahon kining certified batang bisda. Siya si Leo Borromeo, 11 anyos, taga-Dakbayan sa Sugbo, usa ka grade 5 student sa University of San Carlos. Sa hingkod niyang pangidaron, nahimo na siyang number 1 fastest nga mosolve sa Rubik's Cube ug ikaupat sa tibuok kalibutan sa oras nga 6.37 seconds lang. Matud kini sa World Cube Association. Tuig 2015, nagsugod siya pagkahilig ni ini ug iya na kining gidevelop. Pinaagi sa pagtanaw lang sa YouTube ug pag-apil sa pipila ka mga grupo ni ini. Matag karon ug unya, magsigi og duwa si Leo sa iyang Rubik's Cube. Matud ni Leo, malingaw siya matag duwa niya og Rubik's Cube. Leo, nga itong naganahan ka magduwa og Rubik's Cube? It's fun. Gani, pipila na ka mga awards ang iyang nakuha gumikan ni ini. Suportado ra usab siya sa iyang pamilya. Gawas ni ini, ang fastest speed cuber mahiligon usab kaayo og iro. Aduna siya duha ka mga iro nga mao ang iyang giisip nga mga best friends. Mao kini matud pa ang makapalipay ni Leo. Usa lamang si Leo sa mga angay daygon tungod sa iyang lahi nga abilidad ug nakahatagayod og dungog kanatong mga Bisaya. Si Leo, usa ka certified batang bisda. Here we go!